Yambong, nangagalisi kayo. Ay na ito, palamlan ba? Madalay ki ba doon? Yambong nangapamis eh. Thoibi, ay nangonday latulagi hay na kaili. Yambong Nachindumakna. Adom na haiba ngammabako. Thoibi, imababong na haiba, yam zume. Nang munusibagi, nang yaifa na bagi haiba ni. Ayaw magamoy. Ayaw mong tato ko sa mga gamoy. Ayaw mo iyabong. Ay gamoy. Imababong imayok na, lagi ka kanyan. Ay ka lagi suwata mapamde. Ay mapantungtam na puto na chan piyo. Ay mapantungtam na puto na chan ko. Ay maputo na chan piyo. Thoibi, adugi matan henkre. Hayengdi, nushijaba mana, nang bulaw wala gani. Wamu magi ngaksamda. Huknaba kundo pare, siyam saro. Tengi, nang zangkro, mina uraga fajade. Yambong, ay ka nagasulay minapagamloy. Ay si Yambong oy krabane. Nangi oy krabane. Ay si nangi oy krabane Yambong. Ay nang munong sidiye. Ay nang musuno nung sidiye. Sat ko salo. Nachindumakna. Ay munong sidihay magamlabako. Nasimag ang ginamang taon doon. Ang ginamang taon doon ay sigarit. Thoibi. Gadi no nang tawi sibo. Se, hawalo se. Yamung lale Thoibi. Se, hawalo. Se, nang hawalo haiba ni. Yamung lale Thoibi. Ay nang butang mo siyang nung siye. Ay siya. Paang doon mi siya ba mahaiba daw. Ay ni. Ay. Hawalo se. Yamung lale kay. Se. Nang dumain daw walo. Se. Hawalo. Yamung na kauli siya tajo mo. Se. Hawalo se. Iwani ki bantong damna. Ay kuya ni zat kasi. Se. Hawalo. Hawalo se Thoibi.